Ruth chapter 1 this morning. Ruth chapter 1 verse 1. We'll read the first two verses. English una sa ikaduha. Kung nanas, amen? Kanang maningdog paliw para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Now it came to pass in the days when the judges ruled that there was a famine in the land. And a certain man of Bethlehem, Judah, went to sojourn in the country of Moab, he and his wife and his 2 sons. And the name of the man was Elimelech. And they came into the country of Moab and continued there. Karon kini na itabo diha sa mga adlaw sa dihang ang mga maguhukam midumala nga dihay tinggutom sa yuta. Isa to niyo tinggutom, panahon nga kulang ang pagkaon, pasim walay ulan. Dihay tinggutom sa yuta. Ug dihay tao sa Bethlehem, Judah, nga miato aron sa pagpuyo nga temporaryo. That's the word sojourn in English. The word sojourn in English is translated correctly, saktuman, sa pagpuyo nga temporaryo sa nasod sa Moab. Siya ug ang iyang asawa ug ang iyang duha ka lalaking anak. Ug ang ngalan sa tao Elimelech. Ug ang ngalan sa iyang asawa Naomi. Ug ang ngalan sa iyang duha ka lalaking anak Melan ug Kilion. Mga Ephratnon, meaning Ephratnon or Ephrathite means taga Bethlehem, ang lugar nga si Kristo na tao. Of course, this is many years before that. Mga Ephratnon sa Bethlehem, Judah, ug sila miabot ngadto sa nasod sa Moab ug mipabilin didto. That's the title of my message this morning. I'm going to adjust just a little bit to make it clear. From verse number 2, and they continued there. It says, and they came into the country of Moab and continued there. So the they carries over. And they continued there. Ug sila mipabilin didto. Mipabilin asa? Sa nasod sa Moab. And they continued there. Magkapunata dayon kung makalingkod para sa simpleng mensahe karong buntag. Father, you know I'm weak this morning. I'm tired. I need your strength. My voice is weak. But thank you, God, that you're with us. Thank you, Lord, for a functioning PA system that helps me in times like this. Thank you, Lord, for a great crowd of people here to listen to the preaching of your word this morning. Now, dear God, would you fill me with your spirit this morning? Would you make your strength perfect in my weakness? Would you help my people just to kind of set aside the distraction of my subdued manner and my lack of energy this morning? Just focus in on the truth that you would have us to hear this morning. Holy Spirit of God, fill me. Use me, I pray. Please, God, I need you this morning. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. And they continued there. It's a very sad statement kung makasabot ka sa story. Luoy kayo. Ug sila mipabilin dito. In verse 1 it says, he went there to sojourn. Niato siya sa Moab aron magpuyo nga temporaryo. But in just the next short verse, we see, ug sila mipabilin dito. Wa siya nagplano madugay sa Moab. Dautan gyud ang lugar sa Moab. Wa siya nagplano nga mo biya sa Ginoo nga dugay kayo. Nagplano siya temporaryo lang hangtod nanay pagkaon sa ilang dapit sa Bethlehem. Nagplano siya, temporaryo lang, kajut na lang, dayon mubalik siya. But then in verse 2 we see, and they continued there.
This morning I want to preach a very, very simple truth. Many times, dali kumusulti niyo sa kamatuoran daan, pero karong buntag, ako kumusulti niyo sa kamatuoran daan at the very beginning of the message. Here's the truth of the message this morning. Backsliding always lasts longer than you planned. Ang pag-backslide, ang pagbiya sa Ginoo, ang pagpabalik sa imong daang kinabuhi sa kalibutan, ang backsliding, kanunay, what can I say, mas dugay, or maglungtad nga mas dugay kaysa imong giplano. Always. Sila ni adto sa Moab aron sa pagpuyo nga temporaryo, dayon sa sunod verse sila mipabilin didto. Wa sila plano nga madugay sa Moab pero nadugay gayud. Kanang kumupas po ninyo, I know kita mo gamit sa pulong backslide often, but it's kind of a confusing word. Unsay pasabot sa backslide? Na verse sa Old Testament, I think it's in Hosea. Ang Diyos nagingon, Israel slideth back like a backsliding heifer. So what is the meaning of the word slide? Magdalin-as. Dili ka magplano magdalin-as, kana mahitabora. Basi magsulay ka mosaka og naay bagong nga ulan, danlog man, og magdalin-as ka paatras. Right? That is the word backslide. Remember the song? We sing it, Dito's Babaw. Magpadayon ko's pagsaka, matagadlao, mo tungas na. Diba? Ang Christian life, sa Kristohanong kinabuhi, kanunay ta magsaka. Kanunay ta magpadayon sa Ginoo. We're supposed to be going uphill. Now going uphill is hard, isn't it? Sayong kayo pagmanaog, ang pagnaog, lisod ang pagsaka. Tinood ba? Backsliding is like you're going uphill and then you lose the ground you gained. Sabta niyo that phrase, you lose. Okay, so naay panahon sa imong Christian life bago pa naluwas, mag-start ka magsaka, dayon mag-backslide ka. Sa una nag-alagad sa Ginoo, karon nag-stop na. That's backsliding. Sabta niyo kana? And notice the Visayan Bible translate the word backslide as pagkamasukihon. And sometimes that's accurate, but not always, because masukihon is rebellious. Masukihon is on purpose, right? Sliding is not on purpose. Diba? Many times, almost always, no, I'm sure, always backsliding starts by accident and it continues on purpose. Sa dali pa ang tao mo biya sa simbahan, una, mag-stop siya sa pagbasa sa Biblia. Are you listening? Basin, wa siya nagplano mo stop gayud sa pagbasa sa Biblia, kana naitabora. Dayon ang sunod, mo biya siya sa simbahan. He's sliding backwards. Dayon na siya sa kalibutan. Dayon, basin mahimo mas kahigulo, di gyud ko mo balik sa simbahan. Karon magmasukihon na. Pero dili nag-start. Beth, there's your warning. But the truth this morning is very simple. When you allow yourself to backslide, kung ikaw mo tulong, imong kaugliho nga mag-start nga mag-atras sa imong Christian life. Sa una, nagalagad ka sa Ginoo, karon dali na. Sa una, nagsangyaw ka, karon dali na. Sa una, naghatag og tracts, karon dali na. Sa una, nagbasa Biblia, karon dali na. Sa una, naghatag sa imong tithes, karon dali na. Sa una, ikaw nahimong faithful sa simbahan, karon dali na. When you start going backwards, nag-atras, you always backslide longer than you planned. Pipilag yun ang tao mo sultin. Mobiyat ko sa Diyos o magdulat diya sa kalibutan. 10 years dayo mo balik. No. Kita maghuna-huna. Kadyot lang dayo mo balik ko sa Diyos. Di ba? Maglingaw ko gamay. Malingaw-lingaw. Kadyot lang dayo mo balik ko sa Diyos. Pero ang kadyot kanunay mahimong dugay. Kanunay. They went to sojourn and they continued there. Ang Diyos wala nagplano nga si Elimelech mubalhin sa iyang pamilya
gikan sa Bethlehem ngadto sa Moab. It's very interesting. The word Bethlehem means house of bread. Balay sa tinapay. Pero niabot ang panahon nga lisod. Kulang ang tinapay. O kung kulang ang pagkaon, kulang ang bugas, unsa may tabo sa presyo. Tinod ba? Nainom mo kung nahuro ang onions dali? 1,000 pesos per kilo. O dili ba? Nagadoon ko niya na. Naipanahon nga ang white onions, 1,000 per kilo. Pastor Mike, nagpalit ko. Kamayra, kanara ko, kaya na ako ang onion. Kanara. Ika mo hatag 100 pesos, huro. Sila mo hatag ni mo kana. Pero ang Diyos, wala gyud nagsugo nga si Elimelech mo pabalhin sa iyang pamilya nga to sa Moab. Moab was a wicked country. Dautang gyud sila. Idolatrous kaayo. Nagsimba sila sa mga Diyos. Sila ang naghalad sa ilang kagulong anak nga to sa Diyos kitawag, I think, Chemosh. Sila ang Moabites ang nagsunog sa ilang kagulong anak. The Moabites were immoral. Sabi yung immoral? Dautang sala diya sa sexuality. Kini ang grupo sa tao nga nagsugo sa ilang mga anak na babae. Kamo mo bista sa kampo sa Israelites o pagdani nila nga makasalauban nimo. English, bring them into fornication. They sent their daughters with that command. Ang mga kinikanan o ang mga leaders sa government nagsugo sa mga batanong nga babae sa laing panahon diya sa panahon ni Balaam. You remember the story of Balaam and the talking donkey? Human niya nga story, the Moabites, the wicked Moabites said to their daughters, kamo kinahanglan mo ato dito sa kampo og magdani kanila aron sila magdulog uban ninyo. These are bad people. These are wicked, ungodly, dautan gayud kining tawhana, kining katawhan. O kana dili ang kababuton sa Diyos para sa kinabuhi ni Elimelech o giyang pamilya. It was not God's will. So nga naman si Elimelech. Now this morning we're going to make this Bethlehem, okay? We're going to make this Moab, okay? So right now this is what? And over here is? And over here is? And over here is? Bright. Kaya, today? Natulog ba ako mo? Mata ba? Okay na mo? I know it's hot. Ako put na luya. Okay na mo? Alright, here we go. So, dali na ay? And dali na? Huwag na, dali na? Kagwapo. Alright, here we go. Don't laugh. It hurts me. Nga naman, si Elimelech, nagbiya sa kababuton sa Diyos sa Bethlehem ug nagbiyahe sa Moab. Simple kayo. Lisod ang kinabuhi diya sa Bethlehem. Kulang ang pagkaon. Nagsaka ang presyo. Dili mayo ang ekonomi niya ng lugar. Di ba? Tinggutom na. Naglisod ang tanan. O iyang gihunahuna, mas mayo ang kinabuhi para namo gawas sa kababuton sa Diyos dito sa Moab. Is that a correct grammatical sentence? Maybe God's will be better outside of, maybe our life will be better outside of God's will. Do you understand? Can I say it that way? Gawas sa kababuton sa Diyos. Saptan ba? Okay. Just making sure. I've never used that phrase. But God's will, it was God's will nga sila magpabilin sa Bethlehem. You say, Pastor Mike, how do you know it was God's will for them to be in Bethlehem? Listen, it's really, really simple. Listen to your pastor this morning. Unsaon na to paghibalo nga ang Diyos ganahan sila magpabilin sa Bethlehem. Kana gayud ang kababuton sa Diyos para sa ilang kinabuhi. How do you know that? Kay kana ang lugar nga ang Diyos nagbutang nila. Do you know how you know God doesn't want you in Manila? He put you in the Pitan. Now think about that. Ang culture sa Pilipinas nagtudlo na to, kung kulang ang imong kwarta ni ining dapita, kinahanglan ka mangita og laing dapit. Di ba? Pero kung ang Diyos nagbutang nimo sa dapitan, kanang iyang kabubuton para sa imong kinabuhi.
O kung ganahan siya nga mo pabalhin nimo, na siya'y cellphone number nimo. Makatext siya nimo. If you walk with God, kung maglakaw-kauban sa Diyos, siya makagiat nimo sa bagong lugar. Are you listening? Natawag ko sa US, pero dali kapabuton sa Diyos nga ako magstay dito, o kung ganan siya mo pabili, mo transfer na ako sa Pilipinas, siya nag-story ka na ako, nag-giat na ako. Na ako sa una sa Dumaguete. Wa ko'y plano nagbiya. Pero ang Diyos nag-giat na ako, mo biya sa Dumaguete, mo balhin sa Dapitan. Nga naman, ang Kristohanong hunuhuna. Nga ang Diyos kinahanglan mo giya sa pastor sa pagbalhin, pero dali kinahanglan mo giya sa mga Kristohanong nga mo balhin. Did I ask that question correctly? It's quiet because I'm challenging Filipino thinking. We think the pastor needs to follow God's will about moving. What's the difference between the pastor and a Christian? Do we think ang Diyos walay kababuton kabahin sa dapit sa Kristohanon? Na siya kababuton kabahin sa pastor na lang sa iyang lugar? No, sir. No, sir. Ang Diyos ang nagbutang nimo sa dapitan, ug dali dapat ka mo balhin hangtod siya mo pabalhin nimo. Period. I don't care if that's unpopular. That's Bible. Balik-balik kita mo kita sa maud nga resulta sa mga tao nga nagbiya sa lugar nga ang Diyos nagbutang nila. Genesis 12:1, ako na mubasa. Now the Lord had said unto Abram, get thee out of thy country, and from thy kindred, and from thy father's house, unto a land that I will show thee. Karon ang Ginoo miingon ngadto ni Abraham, mogawas ka gikan sa imong dapit, o gikan sa imong banay, o gikan sa balay sa imong amahan, ngadto sa uskayuta nga akong ipakita kanimo. Paminaw. God knows where you live. And if He wants you to move, He can call you. We have an English expression, don't call me, I'll call you. You ever heard that? Iya mo tawag na ako mo tawag kanimo. Ipabiling na lang hangtod ako mo tawag. That's God's will. Let's just make it real simple. That's God's will. Kung ang Diyos ganahan mo kuwat nimo kagan sa imong dapit, siya mo tawag nimo. Ang kalibutan nagatuo kung naglusod ka og financial, kinahanglan ka mo ato sa Davao, sa Cebu, sa Manila. God says, ipabilin diya sa dapit nga akong gibutang nimo, hangtod ako mo pabalhin nimo, tungod ako mo atiman nimo. Kung ang Diyos makaatiman nimo sa Manila, makaatiman siya nimo sa Dapitan pod. God says, stay where I put you, padayon diya sa pagpangalagan sa Ginoo, padayon sa pagkamatarong, o ako ang magatiman sa imong mga panginahanglan. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Basta lang gapuyo ka sa Manila. It doesn't say that, does it? Huh? The world says, kung kulang imong kwarta, pwede ka mag-overseas, 5 years lang. Makasuporta sa imong pamilya, mas mayang kinabuhi sa imong pamilya, pagkaumanda yun, kung napay pamilya. Kung nagyapon. And anybody who's going overseas can tell you, lusod kayo para sa tibo pamilya. God says, stay where I put you. Watch now. Love your wife, train your children, and I will take care of you. Listen to me very carefully. I know I live in the Philippines. There's a lot of overseas workers. More kitang tanan ay kaila nga now overseas. But you listen to me. You cannot obey the command of God to love your wife when you are 10,000 miles away. Ako mo padala og kwarta. Ang kwarta dili gugma. Higugma ang imong asawa. You can't do that when you are in Taiwan. Mubalhin ko sa UAE mahimong ko domestic helper. Kay mas dako ang sweldo. So you love money more than you love your family. Well, that's popular, isn't it? Na foreigner diri magwal. But it's true and you know it.
Pila ka buok ang mga kaminyoon na bungkag gayud samtang bana o asawa nasa abroad. Ako naging sa story sa una, ako musulti pag-usab. Nako dito sa Dumaguete, nag-story ko sa tao, lalaki manggod siya, nasa sa Saudi Arabia, 18 years. Listen kayo ang kinabuhi sa Saudi Arabia. O sa tibok panahon, nasa sa Saudi Arabia, 18 years, wala siya nakikita sa iyong asawa. O sa tibok panahon, naghunon siya, nagpadala ko millions of pesos sa akong asawa. Sigurado na magayud siya kanako tungod sa akong sakripisyo para niya. Niuli siya sa Dumaguete, o nakakato niyang asawa na ilaing lalaki. Dugay na. You see, when hard times come, kita maghunahuna, kumubalhin ko, mas mayo man. But you listen to me. God can take care of your needs exactly where He put you. Stay, watch me now, stay in Bethlehem. Ipabilin dito sa Bethlehem. Sobra kaayo ang mga butol nga iro. Paminaw na. English yun na. Too many Christians have accepted the foolish belief that God can't take care of you here in the Philippines. Sobra kaayo, daghang gayud ang mga Kristohano nga nag-angkon sa buwang nga pagtuo nga ang Diyos dili makiati man sa atong kinahanglan basta lang nata diri sa Pilipinas. Kinahanglan mo ato sa abroad. You listen to me? Philippians 4:19. But my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Apan ang akong Diyos mo tagbo sa tanan ninyong panginahanglan. The word tagbo is mag-atiman in that sentence. I don't know if that makes sense in Visayan or not. I'm guessing it does. I've never seen that before. Do you use tagbo for meet the need? We do that in English. That's common in Visayan as well. Meet the need. Atiman. Interesting. Apan ang akong Diyos mo tagbo sa tanan ninyong panginahanglan. Sumala. Watch now. Sumala ngadto sa mga bahandi diha sa China. Dili ra. Sumala ngadto sa mga bahandi dito sa Kuwait. Dili po. Sorry, balik-balik na sayo ko. Sumala ngadto sa bahandi sa Taiwan. No. Sumala ngadto sa iyang bahandi diha sa Himaya. Kalangitan. Pinaagi ni Kristo Jesus. Let me tell you something. Ang pag-atiman sa Diyos sa atong mga panginahanglan, dili depende sa bahandi sa US. Dili depende sa kwarta sa Saudi Arabia or Hong Kong or United Arab Emirates. Ang Diyos mo atiman kanato sumalo pinaagi sa iyang kawalingong bahandi nga walay limitado. Let me just tell you. Nagdaghang simbahan dito sa US nagsuporta sa akong pamilya. Sila, kami nagabista sa ilang simbahan, nagpasabot nila, kabayan sa mong plano, sila naghuno, ganan mi mo, tabang ni mo, aron daghang tao maluwas dito sa tapitan. Daghang simbahan, that's 70 kabuok, nagsuporta na mo, aron na pwede mi magstay dere. Ang Diyos, watch me now, ang Diyos nagdesisyon sa pag-atiman sa among panginahanglan para sa ministry dere, pinaagi sa paghatag sa iyang mga tao dito sa US. Pero ang akong pagtuo karong buntag, how do I say that? Dili anaa or dili diha sa? It's not in. Dili diha sa. Let me change the sentence to make it better. Dili ko mubutang sa akong pagtuo diha sa kwarta sa US, mubutang sa akong pagtuo diha sa Diyos nga mogamit nila. Our faith is not in the US dollar. Because you watch, Mr. President Joe Biden may blow up America yet. The economy in America is doing this. The economy in heaven is just fine. Kaya gyapon ang ekonomiya dito sa langit. My faith is not, watch now,
Here in the Philippines, na daghang paagi mo padala og kwarta. Di ba? Mag-wire kwarta, daghang gyud. Malibog gyud ko sa tanan. Og nagdugang na ang bagong GCash, og tanan digital, malibog man. Daghang paagi dali mo send og kwarta, di ba? Ang Diyos na daghang paagi nga mo send og kwarta. Pwede siya mo padala sa kwarta agi sa Amerika. Pwede siya mo padala agi sa Pilipinas. Walay limitado sa pagatiman sa Diyos kanato. God can take care of us and you don't need to move. My God shall supply all your needs according to His riches, not according to the US dollar or the Kuwait, whatever money they use, or the Saudi Arabia. I forget all those money. Nalimot na ko. Ang Diyos na lang. Nga naman si Elimelech nagbiya sa kabubuton sa Diyos para sa iyang kinabuhi. Tungod na'y kalisod, lusurang panahon dito sa Bethlehem. You listen to me this morning. Kumobot ang panahon sa kalisod sa Bethlehem, ipabiling gyapon diha sa kabubuton sa Diyos. Stay in God's will. Ayaw mo biya sa kabubuton sa Diyos para sa kwarta. Stay in God's will anyway. Ayaw mo layas nga to sa Moab tungod na'y kalisod nga o sa imong financial. Ayaw mo layas nga to sa Moab tungod na'y problema sa imong kaminyoon. Ayaw mo layas nga to sa Moab tungod na discourage ka diya sa gubat. Ayaw mo layas nga to sa Moab tungod naglisod ka sa imong mga anak. Wala sila naminhaw. Young people, look at me. Ayaw mo layas nga to sa Moab tungod naglisod ka sa eskwela. Padayon na lang. Ayaw mag-drop out. Siyempre, bisa na sa mga ka na yung mga dropouts na igumamisit kanilang tanan, pero kung na pa sa eskwela, finish na lang. See, Pastor Mike, it's just a paper. No. It is the character you learn when you finish. Importante ang knowledge, pero ang knowledge ikaduha. Ang pinaka-importante ay maong batasan. Young people, listen to me. It is not God's will for you to drop out of school. Dili, how do I say that? Kana dili ang kabubuton sa Diyos nga ikaw, nga ikaw mo undang sa eskwela. Finish na lang. Finish. Tiwasa. Start and finish. Hey, young people, listen now. Don't run away to Moab. Tungod naglusod ka, diya sa balay, nakiglala sa imong kinikanan, akong kinikanan, wala nakasubot na ko, mulayas ko. Look at me, don't run from your problems. Ako naging sa story sa una, ako naglayas kikan sa balay, one time na. Nagdagan ko 5 houses lang, nagdagan ko gamay ra. Dahil naghunahon ako, asa ko mo ato karon. Wako kabalo, di uli ko sa balay. My dad, akong dad, naging ako sa story. Ang iyang manghod. My dad is the 12th of 14 children. Siya ang ika-12 sa 14 kabuok sila. Ang sunod niya, akong Uncle John, I think si Uncle John ang naghulga siya. Kikapoy ko sa balay, dari mo, layas ko! Akong lola, iyang mama, nagtubag. Ug ako mong tabang nimo nga manghipos. Karag yun ang saktong tubag kinikaran. Sakto yun. Young people, look at me. Ang tanan bata na ay problema sa balay o sahay, stop these silly conversations. Maglayas para ko, dayon sila magmahay. Butol ka. Sila malipay na, dili kinala mo pagkaon ni mo. Ako mong kaon sa iya ha. Mag-savings good me. Watch now. Paminaw na ko. Ang paglayas, dili mo ayaw sa pinakadakong problema. Tungod ang pinakadakong problema na dili. Dili ka ganahan mo sunod sa imong kinikanan. O kung ikaw mo layas sa laing lugar, masukihon gyapon ang imong kasing-kasing na problema gyapon. Naidagang bugoy sa dapitan, magbasol-basol sa tanan laing, pero diligyot sila mo angkon nga ilang kaugaliyong kinaiya maong problema. Kanunay magtubag-tubag.
Hey, young people, 2 words for you. Pastor Mike, naglisod ko sa akong kinikanan. Nakoy 2 words. Shut up! Hilom diha! Kung dali ka magtubag-tubag, halos tanan problema sa imong kinikanan, mawala na. Mahanaw na. Imong pap, ikaw mo uli. Nga naman ulahi ka. Kung ikaw mo sorry dad, nasayop ko. Hula, humana na ang pangasaba. Pangasaba. Nga nung wala ka naghugas. Sorry, ako maghimo na diretso. Hura ka na, humana na. Problema, mag-alibay-alibay. Tungol akong igsoon. Diba? 2 words. Shut up! Ang pastor dali dapat magsulti, shut up. Masaya lang ta. Hilom dia! Christian, listen to me. Ako, magsulti niyo prangka. Usahay, lasud ka ayaw ang kinabuhi diha sa Bethlehem. Usahay, lusod kaayo ang kabubuton sa Diyos. Pero paminaw na ako, mas lusod gayud ang kabubuton sa Yawa. Ang Biblia naging Proverbs 13:15, good understanding giveth favor, but the way of transgressors is hard. Ang dalan sa mga malapason, malisod. Proverbs 22:5, thorns and snares are in the way of the froward. He that doth keep his soul shall be far from them. Mga tunog ug mga litag ang anaa sa dalan sa masukihon. Siya nga nagabantay sa iyang kalag, mahilayo, gikan, kanila. Oh, tinuod. Good job, Michael. The way of transgressors is hard. Ang sunod, mahimong paniudto. Ikaw ba nag-itsa niya? Nag-itsa? Ha? O kana na lang? Tinuod, paminaw. Tinuod, kung ang pastor mo sultin mo, mapil sa hamong simbahan, sayong kayong pagpangalagay sa Ginoo, bagakon siya. Lasod kayong kiyapabuton sa Diyos. Lasod kayong mo sunod sa Ginoo, pero mas lusod gyud mo sunod sa Yawa. Now don't misunderstand me. Usay ang tao naghuna-huna. Ang Yawa na ikapabuton para sa kung kinabuhi, nagplano siya, dili tinuod na. The devil didn't care. Wa siya'y pakabana. Asa si Elimelech niadto. Kung niadto siya sa Moab or Edom or Ammon, wa siya'y labot. Basta lang mobiya siya sa kapabuton sa Diyos. Are you listening? The devil didn't care where he went as long as he left Bethlehem. Is that understandable? Is that clear? Everybody's looking at me kind of dead. I know it's hot this morning. Kabalo ko init karod. But I want to make sure people understand what I'm saying. Watch now. Sa diha, si Elimelech nagbiyat sa kapabuton sa Diyos. Ang Yawat wala nagsulti. Naglaom kumuha to siya sa Moab. Wa siya'y labot. Wa siya'y pakapana kabay niya na. Basta lang mubiyat siya sa kapabuton sa Diyos, mudawag ang Yawat. Bisan asa siya mo adto. Watch me now. Ang Yawa wa'y labot. Ang Yawa wa'y pakabana unsay buhaton nimo basta lang dali ka mo alagad sa Ginoo. Watch me now. Kung dali ka mo alagad sa Ginoo kay alcoholic ka, ang Yawa mo daog. Kung dali ka mo alagad sa Ginoo tungod busy ka sa pagpangwarta, ang Yawa mo daog yapon. Are you listening? Are you listening? Kung dali ka mo alagad sa Ginoo tungod mag-uban ka sa dawtang barkada, malipay gyud ang Yawa. Kung dali ka mo alagad sa Ginoo, watch now. Tungod nag-decision ka, kinahanglan kumukuha sa secular degree. Kasi ang Diyos mag-push mo ko ikaw mag-Bible college, mag-secular ko una. Either way. Kung dali ka mo sunod sa plano sa Ginoo, mutawag ang Yawa. Now, I'm not going to tell you I know God's will for your life. Di ko magsulay mo sulti mo, ako kabalos, kababuton. Dili ko magsulti niya na. But you better be real careful. Kung ikaw dalit mo alagad sa Ginoo, tungod ganahan ka sa dawtang uyab relasyon, malipay na ang Yawa. Pero kung dalit ka mo alagad sa Ginoo, tungod ganahan ka mo palipay sa imong pamilya, pareho Japon ang resulta. You
see, ang yawa, wala siya'y kabubuton sa imong kinabuhi sama sa Diyos. Dili siya magplano sa mga details. Una mo himot diri, dayon magkasal ni ini. Ang yawa, dili maghimo niya na. The devil's plan is real simple. Look at me here. Do you know what the devil wants you to do? Kabalo ba ka unsa gitinguha sa yawa para sa imong kinabuhi? He wants you to do what you want to do. Is that simple enough? Kana ang gabubuton sa yawa sa imong kinabuhi nga ikaw mosunod sa imong kaugalingon plano. Tungod ang yawa nagatuo sa Biblia. Did you know the devil believes the Bible? He does. He knows it's true. He knows. Kabalo siya, buon ma-impyerno gyud siya. He knows. He can't be saved. Si Kristo wala namatay sa cross para sa mga anghel. But he believes the Bible. The Bible says in James chapter 3, ang mga yawa motuo o magkurog. Kurog, di ba? Tremble. Pero ang yawa nagatuo sa Biblia. The devil knows this verse. Paminaw. There is a way that seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Adunay uskadalan nga daw matarong ngato sa uskatao, apan ang katapusan niini maong mga dalan sa kamatayon. Ang yawa kabalo, basta lang ikaw ang mupili sa imong kaugalingong dalan, siyang mudaog. Christian, listen to me. Why don't you just decide to stay where God puts you? Ipabilin diha sa lugar ang Diyos nagbutang nimo, og hula ra para sa iyang paggiya. Oh, kinahanglan ko mo ani dere, kinahanglan ko mo ani dere. Bilin lang diha sa lugar ang Diyos nagbutang nimo. Pastor Mike, lusod kaayo ang pagpangalaga sa Ginoo. Tinuod, pero mas lusod gyud dere. Pangutana ni Elimelech. Pangutana ni Naomi. Unsa na itabo sa Moab? Elimelech namatay. Si Chilian o si Melan namatay. Mas mayo pagyod kung na sila dito sa Bethlehem. You say, well, Pastor Mike, namatay bagayod sila tungod naa dito sa Moab? Basin, pero basin dili. But let me tell you something. You look right here at me. You don't want to be in Moab when someone you love dies. Dili ka ganahan nga naa ka sa Moab kung nagigugman nimo nga mamatay. Ganahan ka nga dugyod ka sa Ginoo kay siyang makahupay nimo diha sa panahon sa kalisod. Dili ko musulti, namatay si Elimelech tungod na siya sa Moab. Basin pero basin dili. But either way, lusod kaayo para ni Naomi. Kinsa nagtabang ni Naomi niya ng panahon sa Moab? Si Ruth na lang. Wala siya'y parente. Wala siya'y simbahan doon niya. Luoy kayo. Luoy kayo. Let me tie the message together dayon hapinataw man. Nawala ko sa kong outline. Niyagin Friday sa gabi si Brother Emerson nikuyog na ko nga to sa port aron mag-process sa among tickets aron mo uli mi. Samtang nagsakay mi siya nangutana na ko kabayan sa mga butang sa among kaagi dere. And ako nagpasbo niya gamay kabayan sa mga kalisod na mo dere, especially sa last year. O nangutana siya na ko, he said, Brother Mike, he spoke to me in English, he said, tell me, how do you continue serving God when people use you? Ang tao magpahimulos nimo diha sa ministry mo. Sulay ka mo tabang sa tao, sila mo pahimulos lang kanimo tayo mo biyak gyud nimo. He said, how did you not quit? Ngano wala ka nagundang gayud? Unsa nga ikaw nagpadayon bisan sakit gayud. Kinakong tubag niya. Prangka gyud no ko niya. He said, ako musulti nimo prangka. Dili espirituhanong gayud ang rason. I said, kinang tinurason, nakabalo ko, kung ako mubiyat sa kabubuton sa Diyos, dili gayud ko malipay pag-usap. I said, medyo dalo. Naay gamay nga kadalo diha sa pagsunod sa Ginoo. Tungod ako kabalo, basta kung musunod ko sa Ginoo,
mas malipayon ko. O kabalo ko, kung ako mo biya sa kabubuton sa Diyos, dili gyud ko magmalipay pag-usab, magmalipayon pag-usab. So medyo talo. Ang rason, ako mo sulti yung prangka, last year, ganan, gyud ko nag-undang. Sa di atong simbahan, gamay. Dagang tao nag-undang, nagbiya na mo. Ay tao nag-chismis, nagbutang-butang ka na ako. Kuba ninyo nakadungong niya na kabuwang. Diba? Sud kayo. Kanang gyud ko magundang, pero na problema. Wala ko'y aton. Asa ko mo ato? Wala, unsang saktong grammar. I have nowhere to go. Atoan. Sorry, wa ko'y atoan, I have nowhere to go. Wa ko'y balay sa US. Wala ko'y car sa US. Wala yun. Wala ko'y plan B. Kabubuton sa Diyos lang para sa ako. And I told Emma, I said, let's be honest. When I really wanted to quit, I just thought, pero wa ko'y atoan. So darira ko. And you listen to me. You listen to me. Makabiyat ka sa kabubuton sa Diyos, pero dali ka malipay dito sa Moab. No, you won't. No, you won't. Oh, malipay. No. Makalingaw. Pero dali, malipayon. Nay kalingan. Oh, nay daghang pleasure dito sa Moab. Pero walay kalipay, walay kalinaw. Diba? I told him, I said, dili espirituhano nga rason. Medyo dalo. Kabalo ko nga dali ko malipay. Dayon, kabalo pod ko, mudawat ko sa akong pamilya. O kabalo pod ko, mudawat ko sa mga gigugma na ko dari sa simbahan. Kung ako mo undang wat na simbahan, daghang tao masakit. I said, kanat mo rason nagpabiling ko. Kanat man. Dili tungod, nahigumagayod ko sa Ginoo. Niyan ang panahon na, nasuko ko sa Ginoo gamay. Nga naman siya nagtugo na itubukan. You say, you shouldn't get mad at God. I'm very aware of that. But I am a human just like you are. O kamupod, usay masuko sa Ginoo. Don't sit there. Pastor Mike, we're so holy. Bala ang gyud may dire. You know usay masuko ka sa Ginoo pod. So mas mayo mong Pastor Prangka gamay. I didn't stay last year because I had this great love, because my love was small. I stayed because I knew kung mabiya kung magmiserable gyud ko, o daghang laing tao masakit uban nako. Hindi ko gana maghimo niyan at kaninyo. You listen to me. Kung maglusod ka sa Bethlehem, ipabilin lang gyapon. You stay in Bethlehem. Because when you go to Moab, here's what we think. Everybody thinks, kung mubalhin ko sa Moab, kung mag-backslide ko, kadyot lang. Dili tinuod. Everyone who goes to Moab stays for a while. Nainumdum mo si Brother Kerry? Brother Kerry, dako gyud si Brother Kerry, Americano, like a giant teddy bear. Friendly kayo siya, pero dako gyud. Naglusod siya, wa siya kabalo sa Bisaya. Di gyud ang. But Brother Kerry, nagyon ako balik-balik. He said, sa diya nagbiya ko sa Ginoo. Siyempre, English yan ako, pero sa diya nagbiya ko sa Ginoo. Nagplano ko gikan sa sinugdanan. Puon mo balik ko sa Ginoo, pero wala ko nag-expector nga 20 years manggod na ako dito sa kalibutan. Ang Kristohanon, naginom, naggamit og droga, pero huno-huno siya, kadyot lang. It's kind of like when we were, sa diya bago po may niabot dari sa Pilipinas, nagsulay mi shopping, magpalit para sa mong bagong balay. Mga mi sa department store, okay, kanami mo palit ni ini nga sala, or ini nga lamesa, nag-shopping mi, di ba? O kinang iyang gisulti na mo, for a while, sir. Wala ko nakasabot sa Bisaya, pero karon nakasabot, kadyot lang, sir. Di ba? Or mas common, for a while, ma'am, sir. Di ba? Kanang gisulti sa Kristohana mo biya sa Ginoo. For a while lang, dali madugay. But you watch me. Ang tanan tao nga moato sa Moab, magpabilin. Muuli, makabalik ka, pero murag madugay ka sa Moab. Are you listening to me this morning? Mas mayo pag yun magpabilin ka sa Bethlehem. Sorry. Pastor Mike, na-discouraged ko. Okay. So basi mag-undang ko sa simbahan.
So, dili na discourage ka diri? Discourage man gyapon? Di ba? Di ko kanahan magsimba karon kay nakiglalis ko sa akong asawa. Nasugo ko niya. So magpabiling ka sa balay. Unsay mong buhaton sa balay? Di ba? Come on now. Ang tao mag-decision, mag-absent ko sa simbahan. Huno na siya, dili kanunay, just one time lang. And then next week, ang yawa mo hatag nimo og laing alibay. Di ba? Dayon, sa sunod simana na laing alibay. O sunod simana na laing, and all of a sudden, wala ka nagsimba, 4 weeks na. Sa'yo naitabo. Nagbiyak ka sa Ginoo, kanang naitabo. You slid, wala ka nagplanong, nag-slide ka. Ipabili lang sa Bethlehem. Kung ma-discourage ka, simba ra gyapon. Kung masuko ka sa imong anak, basa ang Biblia gyapon. Yung pwede mo bunal niya sa Biblia pod. Sa ulo. Kung makiglali sa imong asawa, ang pura gyapon, kanang gikinahanglan. It's hard to pray when you're mad, isn't it? You ever try to pray when you're mad? Ginoo, paliog tabangi ko karon. I hate him. Diba? That's the best place to say it. Kung nasuko ka, ingna ang Diyos kabayan sa imong kasuko. Dili sala ka na. Mas mayo pa ikaw mo sulti sa Ginoo kaysa imong asawa. Diba? Ipabilin sa Bethlehem. Ang tao maghuna-huna, nasubok ko karon, sumaminaw ko sa akong kalibutan nga music, kadyot lang. 3 months nilabay, maminaw gyapon. Hey Christians, listen to Christian music. O kung di kaya nimong pag-control sa imong cellphone, ilabay ang imong cellphone. Dili ilabay, ihatag na ako. Ako mo dawat. Huwag ibaligya para sa land fund at bang. Pero ang imong crack screen, murag 10 pesos lang ang ibaligya. Kitang tanan maghuna-huna, kadyot lang kani, pero madugay man. Ipabilin lang sa Bethlehem. Ipabilin lang sa Bethlehem. Dali ko madugay! Madugay yun siya. O watch, ang iyang tibok pamilya ni kuyog niya. Ang pag-backslide kanunay dalok manggod. Kaya nailain mo kuyog ni mo. Kung papa mag-backslide, ang tibok pamilya mag-backslide. Ang mama backslide, ang mga anak mag-backslide. Ang igsoon mag-backslide, na manghod mo backslide. Ipabilin sa Bethlehem. Ipabilin sa Bethlehem. Nawala gid ko sa outline, kinahanglan ko mag-stop. I know, paminaw na. I know, wala ko nagsulay magbinuwang sa inyong mga kalisod. Tungo na kasabot ko. Kung ako naglusod, sigurado, murag halos tanan sa simbahan naglusod. Wala ko nagsulay magbinuwang maghimo nga dili. Wala ko nagtamay sa imong kalisod. Can I say it that way? Dili ko magtamay sa inyong kalisod. Pastor Mike, lusod diri sa kabubuton sa Diyos. I know. But can I read you a verse and we'll be done? I know nadugay ko gamay. I'm struggling a little bit with my mind. I don't feel real well. Can I read you a verse and we'll be done? Psalm 23 verse 4. Turn there. Psalm 23 verse 4. Psalm 23 verse 4. Salamat sa inyong pasensya. Kabalo ko nga, init yun karon adlaw. Psalm 23 verse 4. Kung nanas, amen? Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Oh, bisan ako naglakaw lata sa walog sa landing sa kamatayon. Could also say landong, I think. I don't understand landing. Landong sa kamatayon. Walay doubt nga akong kahadlokan, kay ikaw, uban, kanako.
Ang imong baston o ang imong sungkod sila naglipay kanako. Paminaw na. I understand doctrinally. Nakasabot ko ang Ginoo kanunay uban nako. Pero be honest, naidaghang panahon dalita magbati sa iyang presensya. Diba? Watch me now. Watch me now. English. I would rather walk through the valley of the shadow of death with God's presence than walk on the top of the mountain all by myself. Nasabtan ninyo? I'm not talking about salvation. I'm talking about knowing the presence of God. Mas mayo pag yun maglakaw ko diha sa kangingi, sa kawalogan, kaysa maglakaw dito sa, can I use the word pagsulay? Sulay man. What's sulay? Sulay, sunshine. Sulao. Sulay is trial. I told you, my brain's tired. Mom Farr's looking at me like, Sulay? Mag-try ta? Unsa man? Sulao, I'm sorry. Is it sulao or pagsulao? Mas mayo dere kaysa maglakaw dito babaw sa bukid sa sulaw kung ako ra isa. I'm gonna stay over here close to God. Oh, pero lasod, syempre lasod. Pero mas lasod dito, og naay Ginoo dere, ipabilin manggod ko. Whenever head bowed, every eye closed.